Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Elmer. Ati ka, mahal ko ikaw. Di ko makadawa taon nga mahimo kayong inahan di ako mo yamahan si mong anak. Mo ni ditabo sa akong kinabuhi, gadi na ko mahimo may kalimtan. Di lang kita ka mahimong sugtong. Kaya di ko gusto nga mahimo lang usas imong mga biktima. Bistado na kay ka din sa tong dapit, uy, kung unsa ka. Bisan kinsa nali imong uyabon. Pero human ni mo matilawing imong uyab, imo nang likayan. Grabe kay ka, uy. Basta pang mga bayot ay nga, gustong gamit ni mo, imong daginuton. Kwarta man. Huh? Wala? Day. Promise, maluoy ka na ako. Undang likuan natin na bisyo, basta sugtod ko niya. Promise, oh! Ang tinuod ba yan, no? Love, masapta ka sa hilom, Elmer, pero mahadlok lagi ko, eh. Day, ay kadlok. Saling na ko ni mo. Ikaw ang katapusang babae nga akong uyabon, ha? Mauna niya. Uyabon, gali. Wala sumpay. Kanang uyabon. Daghan pa ng sumpay. Mauna, katapos naman, uyabon. Ikaw ba? Promise? Promise, lagi na ako ni mo, Roy, na bidya sa ni mo. Sugtan lagi ko. Sugtan ako ba? Sige, isugot na ta ka. Yes! Uyabon na ta ka. Yes! Kiniba! Uyab na ta! Uyab na! Uyab na! Amba ko si Tanari! Tinood ka, Gaulino? Lagi tinuod lagi ko. Buta na ka ni si Kuan ay Ilmir, ay. So ka na nga, nagkauyab mo. Wala gina sa mulingig lang babae. Basta ka na ko na. Di na siya matagan na ako. Hindi ka mulingig. Tinood? La, nakatilaw manggit ka anak niya ka, no? Oy! Ikaw nakatilaw na ka na, ha? Nakatilaw ka? Usa ka si Mana naman mong uyab. Nakatilaw ka na niya. Katilawan ka na. Pagani. Pero karong Domingo, mag-date man ikaw. Agoy! Muna. I-ready ang imuhagaw, ha? I-ready ka nun ay. Kay dako bay na siya og taas mo kaayo ang iya. Gaulino? Ikaw?
Lotus Motel. Ber, harap litin mo, Bero. Tanan eh, siguro na mo. Elmer, uy, madlok manggit ko eh. Basig, imo na lang niya kung bayaan ikahuman. Sigbalik. Ha? Sigbalik kami istorya, ha? Dali na. Promise lagi. Balik sa sige, promise na eh. Sige na, ulo to. Sige, uy, tanan na. Naog na tanan. Lamiyagin na namin, ha? Wow. Ang murag starfish nga naghiyang, oh. Gamay kay gingi. Ang kagilo ka na. Gimok ko. Ang galamig. Kung saan nga mo nga nagimok mo, ha? Ana ay, Oh, Yan, wow. ana na. Nindot ko lang. ayun ba? Nindot ka na, oh. Ay, katuki. Uy, makuha ko gamay. Good. Sabi ni mo, ikaw yun akong tuwa. Tunayon, di ka. Ay, kutuwaon ko ni mo. Starfish mo ka. Tunayon, di ka. Tunayon yun. Ay, galamig yan, ano. Ay, gansa na ni mo. Ako nasok-sok niya. Ay, Wow, nindot ako na. Lamig. Hindi na ako kagwanta. Lamig na kayo. Oo, akong brief ha, tanawa ha. Ay, grabe ha. Maudi ay mapilit ang mga babae ni mo hastang mga payot. Sa taas ni Manny. Gadok ko ano, uy. Taas mo yun sa Oo, taas, makahadlok. kahadlok bitaw. Para di ka mahadlok. Taas mo ganyan. Akala ka di ha. Nya, dayon, magunsa ko. Sige, purman din ha. Dayon, ani? Oh. Ani? Tungkol sa kataas. Isiyat ko ni ha. Sige ko na. Oh, lihay. Nakaliap ko, lihay gihapon ko. Lihay di ka. Sige, diha lang gid ka kasyat baka. Sige ko na. Paghihapon. Layo sa doy di ka botay. Mangupot, maniguro naman, Hutan lagi, ana lang. Sige. Abot ng tuwan. Kasi gilayo na to, tuwan na ni. Ready? Gunit ang itong lubot ha. Sana. Wow. Kanindot ang haon doy. Wow. Kini o. Tumoy pa na. Tumoy pa na. Ay, sakit eh. Uluhan pa na David, uluhan. Ang lawas. Sa akong abot sa lawas ha. Ulo og lawas na. Kaliwat ni Tayan. Kaliwat. Kato sila din. Siligan Pariha mi si Bro Joel taas kay Kuya. Ang gumot sa. Gumot. Tinuod gyud di ay nga buutan na siya ug diha gyud si ani mo nagbinuutan nak. Ma. Ay, buutan na si Elmer. Wa na mamapay. May trabaho nagtarong para makatigom aron makasarmi. Kay di ko na siya gusto magpabilin lang mi nga mag-live-in. Nya wa makasal. Ay. Say hahay. Mura ka manuog na guol nga numan. Ay. Tuig na mi kapin ma, pero wa pagit ko mamaptos. Taas man katang iya. Ay, kinsa man kay may diferensya namo, no? Uy, halaka, aguroy. Sa kababaydor ka ni adtos imong kalibin o kagrabe mo gamit mog mga bayot. Halaka, di ka nga naapektuhan ng iyang pagkalalaki o di na siya makahatag og anak. Ma?
Pagkabati, rabaan ning pagpuyo nga way anak. Ipa-check up na si Elmer, oy. Oh, ma. Ako siyang ingnon, anak. Dito mahimo, uy, nga dili ko makabat tunog anak. Sukad sa gamay pa ko. Nangandoy na bayagit ko. Nga kung maminyo ko, magpaanakit ko og daghan. Unya, huwag yun doon noon bisag usa. Kana mo'y dili gid ko musugot, ma. Anak. Liko lang diya sa skina, driver. Ay, ka doktor, ang kinuulpan. Ikil ko kung kumakanak. Sutihan ka ng kuswin na ni. Bida, gusto mag-uul siya, eh. Kung siya ingnon nga, wag yun matiming nga, nasigat sabak siya sa kuha, bisag taas kayo. Ay, ito, eh. Kung mauberius ka, tao sa magbayo kayo. Yan nila ko isulting ruina. Dito di ka gikan sa doktor? O wa kay diferensya sa imong pagkalalaki? O day, dito ko, matos doktor, basin ko no og anani mong apan. Ha? Pero wa man ko'y palta sa akong binuwan nga sakit. Ako kung mauna, ingnon lang tika nga mapabot na taon ka, magsabak taon ka taon. May sulti si doktor nga, base lang palang tawag matimingan, ba timing ko no. Paabot lang ko no nga, ihatag ko no sa Ginoo taon, base timingan. Ay, gusto na ba gitong ta kong mamaptos ta? Gusto kong makakita sa akong liwat. Day, ruin na. Mo na resulta sa imong pagpahiling og doktor nga di ka na makaanak bay? Yes, bay. O guwan ni mo sultis tinuod si Rowena? O, bay. Di ko gusto nga mag-uol siya. Mm, Inom sa bay. ah, Parang ubog ko. Ako na siyang giingan bay nga makaanak yun ko namin. Wapalang yun ko no timingi. Ano man? Sa'yo na ni mo. kun mao. Ako ang Bay, anak. birahi ako asawa. Birahi. Ay lang bay, ay lang. Padidi, mga bantay ko daw. Patapasahan ko anak. Ako ang mubira. Dili gyud ay siya makaanak. O iyarang kilimod ako. Kuanday, kana tungod kay di siya gusto nga mag-uol ka. Pero gusto kong makaanak, Douglas. Gusto ko nga makakita sa akong liwat. Pwes tay, ako. Ha? Ako'y mupanak ni mo. Ikaw, sayod man ka nga. Dako kay kung gusto ni mo ba? Papan si Bay Elim na yun ang imong gisugot. Sige na dahil, Rowena. Sugtak ko. Aron makabaton na yung tag-anak. Sige na dahil. Ay, hatag ang anak ini. Okay, hatag. Bantay ditag baog sa ka. Pasig-isag ka makaanak, ha? Buwan na kababae nga akong napaangkan dahil. Ano ba ang gusto nila? Ikaw. Ikaw ang gusto ko. Ikaw. Pabuan ako nila. Sige na yun. Oh, ano?
Dako man gitong kang Elmer og taas pero mas dako kit ning imo. Grabe ha sa dimo eh. Agay. Kalami. Sige pa. Pero ko kadagan na makaanak. Kalami. Sige pa, Douglas. Douglas. Bida, ibuhat na ni mo yung mahal mo tadi kakayo. Pasaylo ako dong pero niamap to sa mangko sa anak ni Douglas. Mau magbuhag na lang ta. Siya may amahan, ani. At ako mapagkasal niya. Sabay, pag-amigo. Ako masiging na nga. Birahay ako sa igo pa sa digo. Naiyan gito ko ang babaeng mahal ako ngayon. Bantay na ako! Ayaw ba? Mohangyo ko ni mo. Ayaw lang intaon siya hilapti. Di ko gusto nga may dautang mahitabo sa lalaki nga mao'y amahan sa akong anak, Elmer. Manuoy ka. Ayaw pagbuhat og dautan nga to ni Douglas. Sailuan na lang gud ming duha, Elmer, nga nakapasakit minimo. Sige. Ihatag lang na ko nyo ang kagawasan nyo niya. Bang malipayon mo. Pasailoon ko mo sa inyong gibuhat nga pagpakasa din ako. Kaya may nabasa na ko sa Biblia, day. Kasi lagi ang sa higugma ang makamakasa. Birahan sa taga ko, sabi. Last na lang, ha? Last, eh. Birahan taga. Stand up lang, stand up. Ano? Gibasaylo na tamo. Gibasaylo na tamo. Panagsaan lang takan, eh. Gibasaylo na tamo. Kalamihan. Gibasaylo na tamo. Naghila ka ng pagkiluoy tao sa wina taon, hindi lang nakipadayon pagbuhat o datan sa laki nga mo yamahan siyang gisabak taon. Pero, birahan siya nakukausa. Usa lang. Talin ang kukanak. Nga, gihatag na ako ang kagawasan nila nga magmalipayon sila uban sa maabot nilang anak. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Elmer, dinining tulumanon. What's the style? Ihatagan na lang o kagawasan nga magmalipayon sila style. Kinaimaong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.